Ay, maayong buntag sa atong tanan. So, mga igsuon, kumusta man ang atong kabuntagon din karon, no? So, salamat sa Ginoo kay ah kanunay siya nagagiya kanato, no? Nagahatag kanato og kadasig sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So, naalang ko'y gamay nga share mga igsuon, no? Sa pulong sa Ginoo. Kay ingon bi ang pulong sa Ginoo mga igsuon ba nga ang tao dili mabuhi lang sa ng tinapay lamang, no? Nabitong tawhanon nga pagkaon kundi mga igsoon, no? Nagkinahanglan po ta og espirituhanon nga pagkaon. Kay mo manis siya ang maghatag kanato mga igsoon og kana bitong kalig-on, no? Malig-on ka, ilabi na mga igsoon ang espirituhanon gud moy pinakalabaw gyud nga ipakaon tungod kay dinhi sa kalibutan mas dako gid ang dako bitaw iyahang impact. I mean, pag mata pa lang nimo, di ba, naana in spiritual mga igsoon, no? Namuhat na, no? So muna mga igsoon nga ang uban nga mga tawo nga gi-feed nila ang ilaha bitang ang ilahang kalag o ang ilang lawas mo nang maluyag yun, no? Wala tay labot, no, sa kanang gatuon sa pulong sa Ginoo. Muna nga mag-share ta sa pulong sa Ginoo na makabaton ta og kadasig, no, kabaskog labi na sa atong espirituhanon nga bahin. So ingon ang pulong sa Ginoo diya sa Mark 16:15 mga igsoon ba nga. Kay bitang panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. So ang gusto gid sa Ginoo nga ang iyang pulong masangyaw sa tibuok kalibutan. So dili lang di ay sa ato alang, no, nga dinhi lang sa Pilipinas o sa selected lang nga nasod, but ingon ang pulong sa Ginoo nga sa tibuok kalibutan. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon muni siya gitawag og good news, no? Great news sa tanan nga mga makasasala. Kay dinhi sa kalibutan tanan kita nakasala. So mana nga ang atong kinabuhi, no, sa wala pa ta nakailag kang Ginoong Hesukristo, wala pa ta nagdawat kang Ginoong Hesukristo, puro kalibutanon, no, puro pasakit diri sa kalibutan ang atong nabatunan. Even na akay, di ba, usay kumpleto imong pamilya, imong bana, ang mga anak, na kay salapian ng panalangin, pero kung kabalo ka kung wala kay Jesus, there is kuan kana bitang emptiness sa imo, no?